Ba. Ba. Ay, mama. Ay, mama, uy. Ha? Kada dito ka, balik na. Niwakwak. Da, di, niwakwak da, wala. Wala. Niwakwak. Niwakwak da, uy. No, niwakwak. No. Balik aja. Yang kwa nang Dito sa bagang. yang kwa. Asa man mo paingon? Oh. Ala, dili ko ka-help nimo. Hello, nangaway. Hello. Kawab. No. Oh, unsa man bibisaya. Unsa na? Ha? Bing? Ops. Hindi ka wala mo tindog kami siya. Hindi ka balo na ni mo tindog ko mulakaw. Dili ko kabalo mo kuha atong wheels bagbi. Lang slowly. Oh, ali. Kuya, dili ko kabalo kuya, dali ka mo. Ay, sus ko lumoy. Kami. Kuya. Ito ba na? Nangapak mo na. Ha? Ito na. Kuya, gidulaan na itong ay, sus, yung kaloy. Ano yung nakakita niyo mo dito? Sa kwarto, tagluot-luot. Go siya, balik siya. Tira. Legre. Ops. Tindog ko. Dili lagi pwede. No. Malintang man na. Dili man ko kabalubit ang awa biyo. No. Dai, cheer pa kaniya dai go. Sige, help. O dili man ko. Oh no. Go. Busy ang mga bata. Dili ko kabulog subo. Oh. Tawag ko kabalaon na. Help me. Help tatabi, help. Help me, tata, help. Kuya, help me. Help me, help. No. Oh, push. Dili, Jude. Dili. Push. Wow. Fist ball. Lo. Ila, mag-iwasak. Bantik lang nanay ano. Lo. Ala, giwasak. No, lagi. Di masuko nanay. Suko nanay. Suko nanay. Masuko nanay. La, bantik ka. La. La, mama ka na, mama. Sa ato ay mama ka. Inap, ikaw. Help. No, help. Nanay. Ala, suko. Sama. Taro
tarong na. Tarong na. Kabilan ka na ko. Kaya, bigyan mo na ako ng mong Truck, baby, truck. Kamu na yung truck, di kan mag-truck. Oh, Dali ta mag-play. layas mo layas. Wala, di ka parog. Crazy ko yun na. Ayoko video iya. Aman si Saya. Grabe, napakasaya ya. Uy, Bibi Saya. Bibi Isia. magkuha na tag cars. Asa man itong cars? Nasa ilalim sa bangko. Oh, ikuha ni mama. Bibi Isia. Uy! Ano? Si Bibi na lang. Si Bibi na lang. Ako na si Bibi. Bibi. Ay. Ako na si Bibi. Ay, ma-hurt? Ma-hurt day si Bibi day. Ano? Supya, mani Ano paps. si Bibi? Ano na sa bata yan? Pero nagdaghan niya. Supya, ang pitutumba. Ay, wait lang, wait. Excuse Ha? Excuse sabi ko 200. Ay na lang. So what? Kapila na ka nagbayad sa Milsi. Ina-reklamo. Hmm. Nain na pwede ko. Interview. Virgin. Wala. Ako siya diretso. Hurt the eye. Si Bibi na lang. Si Bibi wag yan anak. Si Bibi na lang. Hurt si Bibi the eye. Concern ba kayo panuhak na sige po pangaway ni Bibi? Hurt si Bibi the eye. Sorry, Bibi. Oh. Ang saman. Ini ya sira mong live ni Bibi saya. Oh, sige Bibi, give. Sige Bibi saya. Taton ka ni Kuya. Adili na po. Ano? Ang nasa lupon? O, Dana. Dana. Thank you. Oh, Jesus Asa mo na. na abot? Ay, na. Sige. Ano man to? Uy! Malapos man dili. Ay, pag videoing nga naka. Dila kuya, bod kay ka. Ligaway, ano? Isa gaaway. Ligaway. Ay, wala ko. Ano pwede? Oh, lagi. Ako tabangan. Yo, gaway ang bibi, oy. Wala yun, wala. Wala. Wala man. Isa na kaaway sa among bebe. Wala ako. Wala sila. Mataas man. Naumod. Imod sila. Wala ay. Inugod siya dito. Sabi ko ni kuya. Malaguman na po na itong agtangan eh. Wala eh. Wow! Ikaw. Wow! Na-hurt. Ayun na, pinag-cry pa. Ay,